Gireklamo sa mga motorista ang guba nga tulay sa lungsod sa Balabagan, Lanao del Sur. Palisuray kuno ang pagtabok sa tulay padulong sa Lanao del Norte, Zamboanga Provinces ug Maguindanao. Hinoon, giaksyonan kini gilayon sa DPWH Region 10. Ani ang report. Nangabuslot nga magkaatbang nga agianan ug makita na ang mga puthaw sa simento. Kini ang sitwasyon sa Itil Bridge sa Barangay Igabay sa lungsod sa Balabagan, Lanao del Sur. Sa gipost nga hulagway sa LG ug netizens, makita ang kadelikado nga hatod niini sa mga motorista nga moagi sa tulay. Nasayran sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa usa ka residente nga wala na nagpaila nga bulan pa sa Oktubre sa milabayng tuig na matikdan ang pagkaguba sa mong tulay. Milabay ang pipila ka bulan hangtod sa Disyembre. May samot ang pagkaguba niini. Nag-request na ang LGU sa DPWH nga ayuhon ang maong tulay, labi pa nga main bridge kini padulong sa Lanao del Norte, Zamboanga Provinces ug Maguindanao Provinces. Gisuwayan namo pagkuha ang bahin sa LGU apan wala na kini miluwat og pamahayag. Sa kabahin sa DPWH Region 10, dali kuno nilang giaksyonan ang problema sa mong tulay. Giagian siya bisag wala pa nahuman ang curing period, mao nang nabuslot gid siya. Pero sa information sa tanan sir is kana ang bridge dugay na sad kana diha sa Lanao Sur mo nang medyo na gid siya yung mga wear and tear. Karon padayon ang ginahimong repair sa DPWH ug anaa sa bang ilang personahe nga nagbantay. Sa karon engine exercise is gibutangan og steel murag gibutangan siya og babag katong duha ka bangag, while ang isa ka lane sir is gibutangan siya og semento, baligi semento siya, pero sa karon sir dili pa gid maagian ang isa ka lane katong gisemento. Butyag sab sa ahensya nga karon tuiga aduna nay budget nga gitagana ang ahensya para sa pag-retrofit sa maong tulay. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.